Ano sasalin nala, may ada pa dito, unom. Yan natataradduhala. Ano natin gihapon inin, ginimit-imit para may daktrabahon kada adlaw. Aniyula. Mag-inukoy naman ako. At least ini kada adlaw naobliga kita. Manadura. Mamausog ako. Karawaton ni mo inin. Tikang nga nino sa pamilya na natin mga kasangkayan ha outer space yung nga di sugadaap. Oo, pati kang tunay regim pala yung laluwatap. Salamat gihap. Damang salamat. Inin baga. Nangungutang ini magic sarap. Ala, agad kayo mag-magic sarap ka. Opo. Amo na ini ang shawarma ni Kuam di halikod ha. Shawarma di tanawan di din halikod kita nagudang. Mamay tuloy ito. Salom-lom. Apay. At balay ni Ramano Lito. Ano tiyo baligya? Marabong-rabungan man ito yung tindahan. Mabilis kita. Para diri kita panigabaan. Pisbam na lao, pisbam. Wala agad o. Wala agad karabong-rabungan man niya yung tindahan. Pero tala ninyo ha. Salamat talaga kitahan. Oo, tigang ito. Oo, pasalamat kitahan iligin. Mga engkanto tigang outer space, tigang itahira. Ay. Good afternoon. Mauran nga adlaw. Lunes nga adlaw, ano? Today is June 10, 2024. Time check alas 4:30. Nag-inuran salit yan ay taton baga kakabtuon hara nila. Baga haligot line eh. Kaya may da kasi nag-PM haton. Usa nga taga-Buntay mag-asawan hira makakalagsanin talon. Yan sadang kuno. Oo, ngan may dadidi gihapon ha aton dapit gihapon sangkay ta didi halikod. Oo, may da gihapon nagpaabot. Oo, nag-uusaan gapinin nga lagas nga babae ha. So di dala ka mo, dila ko kay haligot man lain eh. Oo. Mauran sigit trotarit sigit bagador daraga. Oo, ang bagauwat hanuran nan nga rigo yan ah. Oo, pero di karising yung mga kandingon. Kataliwan. Anaton ngayon napulo nga napulo. Anaton ngayon baga nasasalin. Ay. Oo. Ambot baga sarado man. Oo. So, nasasalin nala. Kanina ginihap nat. May ada pa dito. Pero naman at nahatag. May da pa da unom. Di kita baga origod kita kasayod. Di na tataraduhala. Oo, nga kaya ano natin gihapon inin, ginimit-imit para may daktrabahon kada adlaw. Aniyula. Mag-inukoy naman ako. At least ini kada adlaw naobliga kita maduhat. At least sa kadlaw duhat aton masisingad tuwan. Buwas may datakad tuon ha kuan. May pagukuno. At balay ni Ramanadora. Ha? Oy. Opay nga kuan takna. Dora? Sangkay to niyo. Na balay na lagas ini niya? Oo. Lagas na? Lagas. Wala na sawa. Bangin namin ta forever. Panigabaan nga kita ito. Apay. Awain. Ito man na pula. Putahan. O tini? Oo. Gido may the music. Shout out ako. Oy, sige daw shout out ka nga ni, ngaron. Shout out kan Otol, Sadam. Ala daw, Sadam. Mapay. Manadora. May dakaradyo. Pwede parongon lanay kadali. Naman, maupay. Manadora. Sorry la, badaw. Di kita. Di kita di kanda mga murutin din ni. Ino pa yun ni. Is a brother. Oy, kung baga niya iglalayon tayo ito ha. Marasat ira. Ano pa yun? Hinilahahin na pagdali.
Itiradyo pa parang anay, di lamaya ha. Parang nga ko lang titi radyo. Oh, buligi na good buligi. Oh. Adto na. Shout out utol ni Michelangelo. Michelangelo. Ade iduruti ini kay mga Ninja Turtle. Manadura. Ano ko no? Maupay nga kuan. Kulop. Kulop. Ano ko no? Mamausog ako. Sige. Ma-bless kita. Para di kita gabaan. Kasawa ka ang pilota. Oo. Ano kuno kumusta na? Naginhawa pa agad. Logod. Pero timidad. Masi 20. Okay lang nabibidyoan ka. Okay. Mas 70 sa ating birthday. October pagad. October 13. 22. 13 ako. 20. Inin baga adi karawata lang yung baga kalungganayan, adin baga pandarahog ano. Pandara. Oo, yung grasya. Tikang ini outer Thank space. Oh, sige la, sige la. Thank Tikang ini na outer space nga gin paambit no. Oo, baga may da nag-message sa aton. Oo, baga mo to nakilala kita iya. Kilala din ni number 1. Number 1 ikonsihal. Ala gadi konsihal. Ikonsihal. Balitaw. Oo, mana mercy. Amo nag-message sa akon pati ni asawa Arnold. May da kuno nira din baga sugad hay ba nga angay kuno baga taga. Gutay gad lang nga kuan. Ha? Unta baga karawaton nimo inin. Tikang nga nino sa pamilya. Nga alien ha, alien. Outer space. Kadali na. Adinin may daba nagkakape ka. Oo. Adin kopi ko. Kung karuyag nimo mag-noodles, may dakan noodles. Gusto ako. Yan kumbaga karuyag ka kuanan nimo man may datang na yung sugad hini. Magic sarap. Salamat tinakmapat magic sarap. Okay, ito niya. Good man may dato. Amo ngayon nakapa. Nag-ibang presyo. Amo ini ha. May da nato na Silver Swan, sukang puti. May da patis. Wala agad ha. May da natong gihapon na Kapitad. sige la. Tuyo. Ayun nakakatok daw ka. Okay ka la. Oo. May da natong gihapon sinisiring niya. Tambalhan Rayuma, Youngstown. Tambalhan biplop. Nganhin. Wala ka din yung mga kuwan, dilata. Nga nadigihapon baga uska kilo niya bugas-bugas ha. Sige, salamat. Wala isa pa yan. Pasalamat pala kita. Pasalamat kita. Nagtuhan kuwan, mana. An alien, an aton mga kasangkayan ha, outer space yung mga di sugadaat. Pati kang tunay regim pala yung laluwataap. Pasalamat na lang kita. Salamat gihap. Damo nga salamat. Ini paraliton. Inin baga. Pangungutang hindi magic sarap. Agad kayo mag-magic sarap ka. Opo. Gamit magic sarap. Sige. Kang luabilak na utang hindi magic sarap. Kay marasalad magic sarap. Mau pa ito ginihin mga bulgur. Di nga niya. Kaya kita mga. Iging kakadat kuan. Ano yung manunol na taging sura. Ginoo, shoutout kita kada mananunol. Kaya mo good manin to sa giyap kayo man baga nagkukuan na yung ano. Opo. Ito kung aga na ninilihin. Kaya roman ano. Namumunyan. Parehas yung ni kuan nagkaroy lang niya nag-usaan kala din eh. Oo. 5 years na ako balo. Mo pagay nakasawa ka. Oo naman. Ato naman hiya. Sahala ha, mana. Makadi ako. Manadura, wala isa pa yan. Salamat. Salamat kitahan ko analahan sponsor ha. Tala makadi ako. Thank you. Sige. Ay. Niyan. Yan para niya ng adlaw kay kuan ako saga siring pa kinaadlaw nga buruhaton. Salid ginihinahin at para may natrabahon ka adlaw. Ha? Ay mapinga ko. Gidu ka sa iton. Ano iton? Marasamat nga soft drinks. Titong may adat hindi na nag-inom. May ada. May dadidikan da ko ano? Adi Angelo. Hey Angelo. Shawarma. Oy, sulibang ko ha.
aton maruriyagon ha. Walang kupas. Ang shawarma di diha likod. Baka gindadayon permi. Pakadila ka mo. May da shawarma. Mapay. Adi, bantay. May ada. Adi, may da po no. Oo. Oh ha. Oh, may dinhi. Kanda Michelangelo. Ato'y Doroteo. Ang mga Ninja Turtles ini. Oh ha. Dali ni Michelangelo. Oh, alaga daw. Brother. So adi kada manon nunul. Man. Wala. Ha? Okay. Amo na ini ang shawarma ni Kuan di likod ha. Alagot shawarma ni Kuan. Shawarma di Tanawan di din halikod kita nagud ha. Mamay kalay ko. Kalom-lom. Oo ha. Tala. Makawin kita. Tapos makadto na kita ha. Buntay. Oh. Sarap. Ayun. Karasa. Harang-harang. Mara lagod man liwa dito. Shawarma di Tanawan ha. Michael. Shout out kita kana brother. May dana kuno negosyo kuno ni brother. Baka nagtindog niya niya kalugaringon sinisering panel. Oo. Alakat nagtindog yung kalugaringon. May kita siya. Ay, siniring brother Michael. Nag-angkon. Sangkay ko ito. Hindi rin tiyan makibabae. Makilala ka. Brother. Okay. Sangkay kami ito. Walang kupas, marasagod lagi apiton. Shawarma di Tanawan, ha? Tag 50 la. Tag 50 pesos. Ano kita buntay. Matisulod kita nga di. Pero ato kita maagi ha, luyo. Baga may din ngaran kung tinatawag nga Sorosityo. ang mga legend mag-aaram ito. Sityo, laglag. Tamo na lat-balat. Oy, Joel. Ato gya pintalo na. Bili ba kita yan eh. Igi magturot-tarit. Oh, may dagya pinagpadangat nga konsehal gyap. Oo. Di ko no baga may daniya kilala din, may daniya baga lagas ko no. Ito istorya yun, duda nila nga mag-asawa nga may datindahan. O trabaho at lalaki baga talon. Kita ni iti tindahan kumbaga marabong. Ana. Awadi di. Ada jadi besukan. Naka-record ak. Oo. Okay. Kami din eh, kita version road adi di tira balay na sulod. Manulito. Siyang kuno tindahan nga baga marabong kuno iton mga paninda. Nauran na. Manami din ito tindahan. Man marabong-rabong ang good man. Apay. At balay ni Manolito. Ikaw adto. Ano tiyo baligya? Marabong-rabongan man ito yung tindahan. Korea na pa kakuan. Masunod tak mga kuan. Oo, durong karabong-rabongan. Ay, masawa. Ari kura. Manakura. Pwede sumulod niya dayo. O gali sa kumari gali. Manabya po ako.
Talon, mapingaga. Ako. Ay, mapinga ko ano? Kulop na. Mabilis kita. Para di kita panigabaan. Pisbam na lao, pisbam. Wala agad oh. Uy, kumusta? Wala agad karabong-rabungan man ngayon tindahan. Okay ko magrabong. Oo, ano tayo baga kuan-kuan nim nagpapat. Oo, pataya. Hindi ka mo na trabaho. Ah, para yan nilag din eh. Oo. Hindi ko dali sa manig. Ay, yun na kay di lang kita baga kuan. Adi actually may dadad baga. May da kuan ano, may da baga din baga. Gutegad lang yung kalungganayan. Nanmili kitahin mga pipira nga taragan. So yun yung mga taragan. So day yun ano, nahikuan naton no, labi na taga-buntay. Pero wala niyo ha baga kuan lainin, saktuhay lainin. May din baga buga, sus ka kilo, may din baga karne, pupiko, noodles or dilata. Nagkabay pagalagami. Stick. Ngadi ha. Amula na ito. Pasalamat talaga kitahan. Salamat. O, tigang ito. Ada kay dam salon. O, pasalamat kitahan iliin. Mga engkanto tigang outer space tigang itaira. O, mga di rin na pangaran. Ha? Pangaran. O, di na pangaran la. Yung paagi aton liwat an ira baga kalungganayan. So, kita liwat baga nakialayon kita. Kaya mo baga pwede kuan ha? So, karong talanay. Okay? Dam salamat. Hori sa payan Manolito Manakura. Ha? Salamat. Opo. Thank you, Gihap. Kadi ako. Oo. Kami Manolito Manakura. Hindi nitigad to ha. Buntay, sulod. Kami to ng sityo. Soro sityo ay ngaguti. Bado gimbangan anak. Anak ko sana. Ato pa. So may ito niya na natrabaho niya ng adlaw la ha. Unta baga naka kung kita iyo pagliyaw naman. Ha? Maurang good man. Kalit baga awan na nabuhat yan ng adlaw. So papasalamat kita ni Lien. May dito pa man dito ba buwas ba siguro kung hailot kita natulad mga nasibasahan nga gin padangat hat. Oo, pagka kunano lang at pwede ito magkawanan ha. Ininiyubos ka. Oh, ano, tro. This has been your friend from another stars. Ininiyubos ka Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup. Makagpakununta kita to kanina natin pustiso, patukal, o pahuot ng papadod ng tanusa. Oo, busy. So kaya nang lano natin inin mapakuan anay kay makaraod nagkakator tanggal ha. Tala, sigurong talanay. Bye bye. Salamat sa iyo ha. Salamat.